Sakay na, ma'am. Kita ka ni para ko? Ay, napamanggoy bakante o, dire ka sa tangke. Asa na po mga motor diri? Oy, wala man mga agi. Saan mo ng lamisa? Ay, panginabuhi para sa pamilya. Asa naman itong mga flag trabaho idugay magkaayo? Sa ato ka, ma'am. Mapugos kog sakay aning bati nga motor. Ay, napagdakag istorya, ma'am. Kung musakay ka, sakay. Naana po ning sitwasyon na ni. Makalagot. Dugaaya po sa mga motor diri. Ay, mas mag-deliver pa kog bangko. Malangan na noong ko. Pero yung mga motor. Yung bangkuan ay dali rin ay mahalin. Kaya ligon pagkahimo. Uy, may motor oh. Pasakli ako, be. Boss, pwede mo sakay? Saan? Saan eh? Karga? Karga rin. Ah, dalon. Order ni boss. Kuha ko na ako boss sa Kanto Way Claro. Ah, sige, Pex. Tara. Hindi lang nato na igaid. Ay lang boss. Maagtang ko, ha? Lagi na boss. Sakay na, ma'am. Kita ka ni para ko? Ay, napamanggoy bakante o, dire ka sa tangke. Kita kang kargado na kay kao, ma-make up pa kag pasahero. Sir, bugat-bugat pa sir. Di pa tamo larga sir? Kaya lang, sir. Ma'am, sige na, tara. Kung wa pa kay gikargang mga bangko diha, musakay unta ko. Sakto pamanggog ka. Gusto ko ako ray sa pasahero. Kung ikaw na po di sa alkansi, kay ko. Sir, haoy na kay sir ba? Basta dili ko musakay. Nakaw na. Pagkakalakaw. Kita man kang na ako dire. Wala pag yun. Sakay pa ka ganyan sa kuha, naabot na ka. Isa ko. Pasakyan ta ng kargado kayo. Asa na po mga motor diri? Oy, wala man mga agi. Dugay na punta mahalin na nani ba? Uy, may motor oh. Boss, boss. Sakay ko. Kung saan mo ng lamisa? Ay, panginabuhi para sa pamilya. Ah, asa na ni mo iyatod? Dira sentro boss. Di ka magliso na nagdala? Gira, makaya na naglukdo. Basig pakong ko. Kargado na ni sa mga braso. Ah, sige, sakay. Ay lang tamaking tambutso. Tama gyud ka basig maso. Sige, masakay na ko. Musa man pod. Tara, luwag pa manggug kayo. Sakto ra ka diri sa tangke. Musakay ko kung wala kay karga. Na naman po kay karga oh. Asa naman itong mga flag trabaho idugay magkaayo? Tawagan sa nako, be. Nanawag. Hello, ma'am. Oh. Ay pa, ma'am, dugay kay ang kwandri ma'am ba? Bati kay mga motor na ikarga. Batig motor, basig. Oh, ma'am, mga bati kayo, ma'am. Saan man ako ni ma'am? Uy, basin madugay ko, ma'am ba? Kung dili ka maabot on time, balik na lang ugma. Ay na, sige, arti-arti, sakay na lang gudana. Sige, 5 minutes ha. Kung wala pa ka, mulakaw na ko. Sa ato ka, ma'am, mapugos kog sakay aning bati nga motor. Ay napagdakag istorya, ma'am. Kung musakay ka, sakay. Ah, sige, sige, ma'am. Musakay na lang ko, ani. Bahalang napugos ko. Tara, tara. Tarunga lang yun, ha? Pantay, mga mukmukta. Oy, ay kung sisisiya, may magipugos ka, ikaw na ba ini sakay? Boss, hapit na kumahot nagkusog, boss. Ah, sorry kay ma'am. Niliyok manggug ka. Ang lamisa ron ko, ah. Boss, naglisod sad ko dire. Saan ba na ako pagsulod og trabaho, ani?